buhay mo, pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya, ngalan mo ibayaw ko. Matag karon ug unya, ngalan mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Nay usa ka babae nga gihinganglan og Lydia. Kani si Lydia, bata pa lang namatay na ang iyang ginikanan. Mga elementary siya, namatay na ang iyang amahan o inahan. Unya nagdako ni siya nga naglisod kay urag wala siya giangkon sa iyang pamilya. Antod labay ang mga panahon, katrabaho siya. Lisod sakto-sakto sud igo ra maka kaon siya. Unya na siya nailhan nga lalaki og nagkainlabay sila og na nagminyo sila. Pero magdugay mga usa ka tuig silang kaminyoon, ilang nahibaw-an nga ang banan ni Lydia na ay kanser. Pila ka buwan, mga 6 ka buwan, namatay ang ihang bana. So, luoy kayo si Lydia kay bata pa lang, wala siya inahan. Unya karon na anong ta siya bana. Unya pila ra ka tuig nung tangsad yang bana. So makita dira sa storya murag usahay ang kinabuhi, dili siya patas, dili siya fair sa matag usa. 'Di ba? Kung kita, pangutan-on, usahay, makaingon gid ta nga unfair gyud ang kinabuhi, dili patas, dili fair para sa tanan.
Atong makitaan nga usahay ang mga daotan mulambo, ang mga tarong maluluoy. Unya ang mga daotan hinuon mo ni mulambo. Nato murag especially kung kita Kristohanan makaingon ta usahay dili gid fair ang kinabuhi, murag unfair ang kinabuhi. Tuo man ta nga ang Ginoo maayo, God is good, pero usahay makaingon gid ta nga unfair kayo ang kinabuhi. Ang kinsa tong mga nagtarong hinuon mo nung toy nagdihado. Ang katon ng mga di magtarong mo nung toy mo nang usahay ganahan ta nga ang justice makita dayon nato kay nga naman ang atong pananaw ang life kay unfair. So isip nga Kristohanon, giunsa man nato pag cope up, giunsa man nato pag handle or giunsa man nato unsa man natong action towards anang unfair ang kinabuhi. So karong ka buntagon maghisgot ta about fairness or unsa ka unfair ang kalibutan. Maglantaw sa isig ka tao pero unsa may panglantaw sa Ginoo ana kung moingon tag unfair. Magampo sa ta. Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat kayo Ginoo sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo Lord. Salamat Lord. Din Lord nga imong gitagag laing higayon sa Lord nga maka tuon sa imong pulong. Ginoo itugot nga imong balang Espiritu Santo maoy mag giya kanamo Ginoo samtang kami nagabasa ug nagatuon sa imong pulong. May natat Ginoo nga kapon nimo matagsa-tagsa nga kasing-kasing ug usbon nimo ang mga matag huna-huna. Especially Ginoo sa among paglantaw sa kinabuhi Ginoo. Nga Lord nga sa among makatunan karong kabuntagon maghatag ni dakong kausaban sa among kinabuhi. Gikan tabang gikan kanimo Ginoo. Giampo Ginoo nga mahimaya unta ka sa among pagabuhaton karon Ginoo. Kini tanan Lord ug gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Maayong buntag. So sa akong giyon ganina maghisguta about unfair or isguta about fairness sa kinabuhi. So kung nagsunod mo sa atong series na nataron sa Ecclesiastes chapter 6, kung na may mga Biblia, please kong abli, dito sa Ecclesiastes chapter 6. Ug dira ito makita sa kaning nga passage, si Solomon nagdanguy-nguy sa iyahang nakita sa kalibutan. Ug mo ni ang gingon, dili fair ang kalibutan, unfair ang kalibutan, ug mo ni ang danguy-nguy ani nga passage. So naitulo ka butang nga atong paghisgutan nga nakita ni Solomon nga unfair man. Unya samtang atong tan-awon nga mao ni pagkita ni Solomon unsa may nakita sa Ginoo or unsa may gisulti sa Ginoo pinagi siyang pulong about ani mga butanga. So akong gamiton nga translation karon kay English sa New Living Translation kay mas masabtan man, mas nindot pag-explain. Ang sa Bisaya lawom kayo ang mga wordings usay di na ko kasabot. So mo nang akong gigamit ron ang New Living Translation sa English. So gingon dra sa verse 1 ingon siya, "There is another serious tragedy I have seen under the sun, and it weighs heavily on humanity." So nakita ko nun yung trahedya. So kaning word nga under the sun, mo na yung pasabot ni Solomon nga ilawom sa adlaw or ang iyang pasabot ani kalibutanon. So every time mo hisgot si Solomon aning under the sun, ang iyang pasabot ani paglantaw sa mga katawhan or gitawag natog kanang manly perspective or kanang paglantaw sa ato ang pagkatao ba. Dili siya ingong spirituhanon nga butang or paglantaw. For example, nagtanaw ta sa kabutang naman ni the way na siya pagtanaw. Nagitawag na ito kalibutanon o na espirituhanon. So kalibutanon is the right word. So kalibutanon na paglantaw sa mga butang. Ug mao ni ang giingon ni Solomon. Kalibutanon niya paglantaw sa mga butang. Pero unsa may mga espirituhanon nga paglantaw ani mga butanga. So ato nang tan-awon. So nitulo ka butang. Una, ang iyang gidangoy-ngoy, ang iyang gilikramahuhan, nga iyang paglantaw sa kalibutanon, ingon siya nga ang bahandi or ang kadato or ang kwarta or ato ang mga abot dili patas. Kung balikon bahandi, kwarta or sa bana dira ato ang sweldo or sa dili patas. Gingon dira sa verse 2 kutob sa 6. Ingon siya, "God gives some people great wealth and honor and everything they could ever want." So gihatag ko no sa Ginoo ang kwarta,
kadato, ang honor, or bisag unsay lang ganahan, pero ingon siya, but then he doesn't give them the chance to enjoy these things. Kumbaga iyang natanaw bang usahay hatagan ta itugod sa Ginoo, hatagan ta ni mga butanga, kwarta or unsa atong mga gitinguha. Pero dili niya ipa-enjoy. Ato, ngano na kay man si Solomon nga di niya ipa-enjoy. Ingon siya, they die, tungod kay mamatay man. And someone else, even a stranger, ends up enjoying their wealth. This is meaningless. A seconding tragedy. Ingon siya, nga ubang tao hinuoy ma-enjoy sa imuhang gihaguan kung mamatay ka. 'Di ba? Kung atong tunaw-naon sakto bitaw nga ang tao mamatay man gyud, kinsa may tao nga di mamatay, 'di ba? So kung ikaw naningkamot ta, kung kita naningkamot tag maayo unya makadako, for example, nilambo gid ta so gitugod sa Ginoo, nga nilambo ta, nakakwarta ta, nakatukod tag unsa negosyo or unsa mga butang atong ganahan atong nakuha. Pero kung imong tan-awon, kung mamatay ka, asa mo itong mga butanga? Mahog hinog, mahatag to sa ubang tao or sa atong pamilya baron, dili matarog da, sila may maka-enjoy. Dili hinoon ikaw, di ba? So, kung atong tan-awon ba, may pagka, tinud-anay ba ya? Nga, usahay, ning kamot kita, trabaho, niya, wala na ito na-enjoy, atong kinabuhi. Nagsige na tuyok na sa ato ang pagpanrabaho. Di ba? Kunya, ningon siya sa verse 3, a man might have 100 children and live to a very old, but if he finds no satisfaction in life and doesn't even get decent burial, it would have been better for him to be born dead. Ningon siya, ang mga katawhan ko no, ay ang katawhan pwede makabot og kinabuhi og pila ka 100 nga kinabuhi. Murag weird sa ato ang nga time no, kay kasagaran sa to 80, 70, patay naman. Pero sa unang ilang panahon, maabot mo sila mga 100s nga mga kuan. So munang nakaingon si Solomon ani. Pero yun siya, ang tao no, bisag mabuhi pa nagpila ka 100s yang kinabuhi. Pero kung wa siya ma-enjoy siyang kinabuhi, wala ra gyapon kapuslan. Especially kung mamatay siya, unya walay mulubong og tarong niya. No, daghan ki siya naka-mention pod siya. Diri nga, if na siya daghang anak, pero walay makalubong niyang tarong, kung sa unang panahon, ang blessing na sa ilahang panglantaw nga malive kag daghang kinabuhi, daghan imong anak. Karon kay problema man tanong kung daghan na tong anak sa ato'y pagkaon or nana. Pero kung si Solomon hinon, way problema, daghan mo siya kwarta. Kay hari gud siya unya daghan siya mga gold, kung sa imong mention na ani nga tanan. Wa siya problema sa kwarta. Pero ingon siya kung wala ay mulubong nimo og sakto or tarong, may pagkunog wala na siya nabuhi ng nana. Kung atong una-unaon, bitaw, may pagka, kaya nga naman, imagine na good kung ita mamatay. Di ba, ganahan mo kita nga, na mulubong na to, na maganahan mo ganitag na mo storya sa ato ang inikahaya na to, kana maayo nga mga butang, nga na, makaminaw tanaw tag na mamatay, na mo storya, og mga maayong mga butang, na malipay sa dami na. Pero ingan siya, kung wala ko ni mulubong ni mo, imagine na, walay tao, ay mo to nga, sa imong pagkuan. Di ba pa magwa sa murag wala kay pulos imong pagkinabuhian ni ba kay murag wala ka naka-build og gitawag na tog legacy or unsa ba. Murag wala kay relationship. So kumbaga wala relationship. So bisag dato kuno ang tao pero wala niya na enjoy. So wala pulos so, nakita niya Solomon mo na yang gilikramo yang gidangoy siya dili man fair. Ano man kay bisag makuha ni nimo mga butang nga pero di man dihin nimo gihapon ma-enjoy naman kay mamatay man ka. Nalagi kay anak daghan mo kinabuhi lagi tagtaas pero wa say mulubong ato kumbaga walay honor kumbaga unfair usahay bitaw no makaingon ta nga usahay bitaw murag dili gid fair especially when it comes to ato ang kwarta especially katong mga tao nga sakto lang ang abot igo lang budget kumbaga kung giingon nila kana mga joke nila sa social media nga mura na kuno sila nabuta kay every time mo abli sa silang pitaka wa na kuno isulod. Hinana. Unya usay sad niuban mo ingon sila nga igo ra gid maka agi ang ilang sweldo. Bayad na dayon diretso sa kuryente, sa tubig, tuition, ang uban allowance pa sila mga anak. Murag ginana ba murag tanon na to murag digid fair ang kuan. Usay sad nakasantay daghang kwarta pero di ma-enjoy kana sa bitaw mga dato mo ingon sad bitaw sila nga
wa sila na-enjoy nga naman, kasi ginasad sila trabaho, busy kaayo. Kumbaga, mo ingon ta, murag di gid fair, murag ingon gid si Solomon, di gid fair. When it comes to wealth, murag wa jud patas, no? Nayuban dato kayo, nayuban pobre kayo. Murag di gid patas, ang nayuban bitaw nga ang politician, kwartahan kayo, murag mulikramo ang mga tao, nga daghan kanis kwarta, nga inani, kurakot ko no, inana, pero tanaw na to, di gid ma-fair when it comes to kwarta, ang isgutan or kadato or wealth. Mo nang ningon si Solomon, dili patas. Kung makakita, makaingon sa dana, di ba? Di man dyan patas. Murag, relevant sa diya sa ato aron ba? Nga itong makita. Halagi kwarta, di ma-enjoy. Kung ganahan sa ma-enjoy, wasay kwarta. Di good fair. Pero unsa may gingon sa Ginoo when it comes to wealth? Muna yung pinaka-importante. Kaya kani paglantaw sa katao man kalibutanon na paglantaw. Pero unsa man ang pagspirituhanon nga pagtanaw when it comes to kwarta or wealth or riches or mga atong mga abot, unsa may gingon. So nag-ingon dra sa Hebrews chapter 13 verse 5, ingon siya, keep your lives free from the love of money and be content with what you have because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. So klaro kayo no, ingon siya, keep your lives free from the love of money and be content with what you have. So kumbaga, paglantaw sa Ginoo, ang sugo pa lang niya when it comes to kwarta, when it comes to mga riches or ato ang abot, ingon siya, ayaw gigugmaa ang kwarta. Kaya usahay, muna mo guna itong focus. I mean, there's nothing wrong nga, manrabaho ta para makakwarta ta, para ma-enjoy ta sa life, di ba? Maka-enjoy ta, makalaag sa itong family, maka-travel, kakaunta sa itong mga ganahan. Pagkaon mo may problema na. Pero ang problema, kung dira na lang nagtuyok imong kinabuhi, magsige na lang kag pangwarta, makaingon jud kag unfair nga naman. Sige kag trabaho, pero di man imo ma-enjoy nga naman. Kay sige man ka, never have enough. Or later ato na may isgutan about work. Unya, niingon po siya sa Lucas 12:15, ingon siya, then he said to them, watch out, be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in abundance of possession. Klaro kayo ngayon siya. Greed, kahakog. Dapat, ang paglano to sa kwarta, dili atong pagkahakog. Muna ang kasagaran, mga tao. Muna ang dili patas. Nga naman, hakog ang mga katauhan. Imbis naragod sila sakto para silang ilahagod, ilag yung taguan. Di ba? Latest na to nga issue ron. Hoarding sa sugar. Muna shorted tag sugar. Kaya nga naman, gi-hoard man. Kana usay greed, kana ganing hakog kayo ang mga katauhan ba sa kwarta. Munang kalibutanon nga paglantaw mo kay ingon jud di patas kung tana-tana pero ningon ang Ginoo bantay mo ko galingon nga di ka mahakog ingon siya kay ang kinabuhi wala kuno ni exist or wala ta nabuhi ang kalibutan na para lang managhan ang atuang kabtangan. Klaro kayo ang giingon sa Ginoo. So muna dira na nato makita kung unfair ang life, kung ang ato ang or unfair ang kwarta or ang ato ang mga abot or ang ato ang possession, kung ang ato ang paglantaw kalibutanon sama sa paglantaw ni Solomon, makaingon jud dagdi patas. Pero kung atong tan-awon nga atong kinabuhi wala gatuyok sa kwarta, ang atong kinabuhi kinahanglan tag kwarta pero kung atong tan-awon di ingon dira sa unsa to sa Hebrew, never would I leave you or forsake you. Kung atong tanawon, asa gagikan ang kwarta, kinsa ang atong tinubdan or kinsa ang nag-provide nato, diha nato makita ang contentment. Giingon pa dira sa Matthew chapter 6 verses 33, but seek first the kingdom and His righteousness and all these things will be given to you as well. Klaro kayo, no? Ngayon ang Ginoo, nga, ang Ginoo or ang si Jesus Christ ang atong unahon o pangitaon o ang iyang kaayo o gagubang butang will be given to us. Kumbaga, kung kita Kristohano nituo sa Ginoo, kita nagtuo nga ang Ginoo mo provide. Siya nag-provide sa tanan, siya ang tinubdan sa tanan. So manang siya atong pangitaon, siya atong isik, kikibaw man ta nga siya lang ang muhatag na tagbawon. Ug nakanindot ani dili lang ni siya mo limit sa kwarta when it comes to seeking and giving.
nga gikan sa Ginoo. Wa lang mo limit sa kwarta. Bisang unsa nga butang, kalipay, kalinaw, kung atong unahon ang Ginoo lagi mo provide nato ang mga butanga. Kung kita nangitag kalinaw, kita nga nangitag kaayo sa atong kinabuhi unaha ang pangita ang Ginoo dili ang kwarta. Nganuman usahay mag-greedy ta sa maon nang makita natong nga unfair ang life. Ikaduha, trabaho. Kita ni Solomon nga unfair ang sa trabaho, ang pagtrabaho. Ingon dira sa verse 7 kutob sa 8 ay no ibi. All people spend their lives scratching for food, but they never seem to have enough. So are wise people really better off than fools? Do poor people gain anything by being wise and knowing how to act in front of others? Sa Bisaya pa, ningon dira, magtrabaho ang tao aron makakaon apan dili siya matagbaw. Unsa may kalainan sa maalamon ug buang-buang? Makaayo ba sa kabus ang pagkasayod kun unsa pag sa gubang ang kinabuhi? Kumbaga, gihatag og information or thought si Solomon nga ang tao kuno nagtrabaho para makakaon pero sige gihapon di matagbaw. So nihatag siya another thought nga, so wala day kalainan ang mga wise o ang mga fools or ang mga tarong o pangunahon na o dili tarong o pangunahon na. Kaya nga naman, kay tabla ramang gihapon silang duha. Kumbaga iyang paglantaw ba, murag wala man day kalainan. Kay bisag unsa pa kakamayo mo diskarte, kailangan mo gihapon kang trabaho. Kani pong uban, bisag di mayong diskarte, trabaho mo gihapon, so tabla ba, murag dili patas. Kay pananon niya, dapat kung wise ka, prasama niya, bright, dapat kabaho ka ng mga butanga, dapat enjoy na lang ka. Murag mo, ba, murag di patas. And I think the same sad sa ato ang karon. Makaingon sa juta nga, di patas, especially when it comes to working, especially kung naay mga sweldo, uminana usahay, makita na to ang tao, grabe kayo trabaho, pero gamay sweldo. Ang uban ng tao, magsiglingkod, pero dako sweldo. Ingon sila, gamit daw na una, paggamit daw degree, or ano sa ba. Pero ito, makita na to, di patas, di ba? Ibutang na to, pinaka-example. Kami, ako ang asawa, naglingkod mi, nagbudgeting mi, itong mga niagi nga buwan, sa whole year nga budget, tanaw na mo, unsa mo masave, unsa mo makuan, nagbudget. Nakita na mo dito nga, especially sa akong asawa, dako kayo ang tax niya. Dako juga ayo. Like, murag daghan pa mig mabuhat pa unta ato nga kwarta ba nga nagahin sa tax lang. Sa dihang naghunahon namin nga dako sa tax no unya. Hunahon na dayon asa man ipadung atong tax. Nandito nga. Ato sa gobyerno asa gigamit unya kung mag-drive mi padung dire from Lasyon padung dire kita mi andan guba-guba traffic lights, mga wa ni function usahay, ni mga enforcer or mga tao nga wala nagtarong og trabaho, murag wala gid gipadulungan maayo ang tax ba. No, kay usahay mo tan-aw sa ubang nasod. Hindot kay lang mga healthcare. Kung masakit sila, libre. Uway bayad. Nga naman, dako mga ilang tax gibayad sa health. Kita dire in town, kinamuti in town ta kung masakit ta. Kita pa'y mangita sa bayad. Kita pa'y magtuyok-tuyok dito. Tuyok-tuyok dito sa PhilHealth. Palarang yun mga kuha sa itong assistant sa health. To think, atuan ng kwarta sa tax. Di ba? Kung makita ba nga? Di patas. Nga naman, kikatuhin noong itong mga politician, sila nun nakakurakot sa itong kwarta. Kumbaga, dili patas. Ang nanrabaho kag tarong. Onya, murag tanong na to, gikawat lang. Di ba? Kung tanaw to sa ba? Nato ang situation nun sa Pilipinas, makaingon kita dili patas. Muna ang uban, maingon nga, kapuyag panrabaho, niya, kurakuton. Muna ang uban, di na ta may buong, adras dan, magsige na sila guandra, magrally-rally na sila. Ano man, kaya ganahan sila mo fight sa ilang rights. Mga inana, di man kita makaingon, judge na nila dayon. Kay sila mismo, naka-experience ba? Ana, pero grabe na po ng uban ha, extreme na po na sila, di na po na mayo. Pero kanang ina na ba, kung imuhunaw naon nga bitaw sa panrabaho, murag digid patas.
Digid patas na uban nga grabe kig trabaho gamay rag sweldo. Na uban lingkod-lingkod lang pero grabe kig sweldo. Kumbaga sama ni Solomon makaingon sa judang digid patas idi ay. Pero unsa may giingon sa Biblia o sa Ginoo when it comes to panrabaho? Ingon dira sa Colossians chapter 3 verse 23. Ingon siya, whatever you do, muni siya muni nganong gibuhat sa Ginoo ang trabaho, nganong unsa man nato paglantaw ang trabaho when it comes to spiritual dili kalibutanon, ingon siya, whatever you do, work it with all your heart as working for the Lord, not for human masters, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. Anyone who does wrong will be repaid for their wrongs, and there is no favoritism. Usay man gatong paglantaw when it comes to working for the Lord is ministry lang atong gilimit dira, no? Nga kung magtudlo tag Sunday school, kung mag-discipleship ta, mag-Bible study ta, musimba ta, naiwali, mutukar sa praise and worship, mo natutanaw na to nga mo na working for the Lord. Pero atong sayop ang atong pagtanaw when it comes to work because ingon ang Ginoo, manrabaho ta, pero ang ato ang paglantaw, bisag asa kaniya gibutang, may engineer maka, matag iya magagkumpanya, helper baka, or bisag unsa nga trabaho, ingon siya, when you work with all your heart as if you're working for the Lord. Nagtrabaho ka, first and foremost, para sa Ginoo, not for human masters. Lagi naman kay mga amo. Pero first and foremost, nagtrabaho ka, nanong nitrabaho ka ng butang, ang anong gibutang ka dira, para sa Ginoo. Di ba? Murag, usahay mo ganitong mindset mo ganitong, trabaho ko para sa Ginoo, at ra simbahan, limit. Pero ang Ginoo, ningingon siyang, bisag asa ka nagtrabaho, buhata para sa Ginoo. And even ingon siya sa 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 10 verse 31, ingon siya, so whenever you eat or drink or whatever you do, do it for the glory of God. Bisan man gay sa simple as eating and drinking, do it for the glory of God, para sa Ginoo. Ug atong hunaon nga kitang nganong mo trabaho ang usa ka tawo, apil na siya nakasala si Adan ug si Iba. Ug mo na ningon ang Ginoo nga kailangan na mo trabaho para makakaon ang usa ka tawo. Pero di matagbaw, di ba? Pero beyond that, atong makita nga atong Ginoo mismo is working. He is a working God. Sa pagbuhat pa lang niya sa kalibutan, nagtrabaho na siya. Di ba? Buhat niya sa kalibutan, nagtrabaho na siya. Unya, hantod karon nagsigapon siya trabaho sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Iyang gitrabaho nga kita mausab day by day. Murag kumbaga ang atong trabaho is a reflection of God who is also working. Ang Ginoo nagtrabaho, di man kailangan mo trabaho ang Ginoo, pero ano mong trabaho mo siya? And that is Him. He's a working God. Ug muna nga atong image nga pakita sa mga katawhan. Nga naman, kaya ang Ginoo faithful, ang Ginoo matarong, ang Ginoo diligent. So dapat ang ato ipakita dahil sa trabaho, the same. Sa Ginoo dapat diligent ta, tarong ta, manrabaho. Nga naman, kaya itong ipakita sa mga tauhan, kung kinsa ato ang Ginoo. So kumbaga kung asa ta gibutang sa Ginoo muna atong ministry diha. Kaya naman, we are called to be, unsa man, salt and light aning kalibutan na mahimot ang maayong ehemplo. Kung asa ta gibutang sa Ginoo, estudyante baka, nagtrabaho baka, gibutang ta sa Ginoo dira para mahimot ang kahayag. Mahimot ang gitawag na to hinungdan para makaila ang katawhan sa Ginoo. So unsaon man pagkaila sa mga katawhan sa Ginoo kung kita mismo dili ta tarong sa tong trabaho, kusog ta manikas, sige tag kalit, di ta diligent, mura tag walay ganahan, di ta watay gana mo trabaho. Nga naman kay atong paglantaw sama man ni Solomon, sige glikram mo. Nga naman kay unfair ko noong trabaho mo, di ta magtarong og trabaho, pero kung atong panglantaw kay para sa Ginoo, para sa kahimayaan sa Ginoo mo trabaho tag tarong. Nga naman nganong tarong man tam trabaho, nganong di man ta malate, nganong diligent man sa tong trabaho,
nganong honest man ta sa atong trabaho, kay ganahan man to himayaon ang atong Ginoo. O ganahan pud ta nga mga katawhan makaila sa atong Ginoo tungod sa atong kinabuhi mo nang magtarong taog trabaho. O ginaot inana ang atong paglantaw when it comes to working. Dili ang kapata sa sweldo or unsa ba, ginanglan man tag kwarta pero kung nagtuo man ka tangang Ginoo man mo provide, di ba? So munang ato siyang himayaon ang Ginoo sa atong mga trabaho. So ang reason day nga magtarong tag trabaho para mahimaya ang Ginoo, para mahimuot ang Ginoo sa ato. So hinatunta no sa atong pagtrabaho, di man sigli kramor, di ta magunsa. Maybe na magid mga boss nga mga di maglagot ta mga inana. Pero atong hunaw-naon we're on a mission para mahimaya ang Ginoo, para mga tao makailapod diha sa Ginoo. Ikatulo ug last, ang future ang atong kabugkog-maon. Tanaw ni Solomon murag dili daw patas. Ingon siya sa verse 10, everything has already been decided. Tanan na decided naman, na plano na sa Ginoo. It was known long ago what each person would be. Kay bawo na, murag nakasulat na ba? Kung unsay may tabo sa mga katawhanan siya. So there is no use arguing with God about our destiny. So wala na gamit. Mag-argue pa sa Ginoo. Usay, inana man gud itong una-una, no? I think it's still relevant sa ato karon nga naman. Kung usay naman tayo mga pangandoy, di ba? Gunahan man ta. Usay, for example, eskwela ta ni mga kursuha nga naman. Kaya ganahan man ta mahimong engineer, ganahan ta mahimong seaman, ganahan ta mahimong mag-build ang own company, ganahan ta mahimong lawyer, ganahan ta mahimong doktor, mga na. Pero usahay ang life, di man good. Inana, no? Ako, may magdahom ako magpastor ko, lahi man akong ganahan sa una. Ganahan man ako mag-engineer, pero di banga mo kong math. Ganahan sa ko mag-culinary, pero di man ka-support akong parents. Kaya naman, mahal lang kayo. But then, God has a better plan for me. Ang ako ang mga pangandoy, pero na mas better ang plan sa Ginoo sa ako. Pero ningon si Solomon, dili patas nga naman, natay free will, pero kumbaga nga nung murag di manggihapon. I think some of us, uban sa ato adri na experience na, nga wala na kaskwila sa ilang ganahan. Skwilahan, or unsa ba, kay ganahan nilang parents, ani, or inana, pero padayon silang business, or unsa ba. Or maybe ang uban, wala lang dyan nakadawat og kanang fair square sa ilang kinabuhi, kanang murag, wala lang dyan way sakto nga pangkuan para maka-eskwela, or makatrabaho, or unsa ba. Or lahi ang trabaho ang ilang na kuan. Pero muna, nga, murag, kung ingon si Solomon, murag wala may pulos no point. Kaya nga naman, nakaplano naman ng tanan. May nanap. Pero, kung atong tanawon, gibuhat sa Ginoo, dili man ingon nga robot, natay freedom to choose sa ato ang mo decide ta. Pero, atong tanawon nga, ang Ginoo na may mas better plan sa ato. Kumbaga, kung ganahan ta mo agi, ani nga dan, pero napay mas dindot nga dan nga giplano ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, asa man ta mo agi. Usahay man gud ganahan di ta ganan diktahan, di ba? Pero unsa man gid ning plano sa Ginoo sa ato Kumbaga, nagtuo ta nga ang plan sa Ginoo kay inana para lang gid gubo na tong kinabuhi, pero lahi ang iyang plano. Balik before sa dihang mugna sa Ginoo ang kalibutan, planuhan niya tanan. Before niya gibutang ang tao sa kalibutan, iya sang gipahimutang. Gibutangan niya igsan, tubig, tanan nga kinahanglanan sa tao naa. Pagkaon, tanom, ug iyang gibutang ang katawhan sa kalibutan. Gipahimutang niya una, nindot kay ang plano sa Ginoo. Pero tungod sa atong freedom, tungod sa ato ang pwede ta maka-decide para sa tong self, kung tagibuhat sa Ginoo nga robot la, nga kanang kung sa isulti mo atong buhaton, di ba? Musulti siya pero natay freedom to choose. So mo nang ang tao, ang katawhan ipalayo sa Ginoo, mo niyang gipili. Usay mo man nato ang piliyon, mo nang tanaw na to, mas maayo man niya ako ang inani ko, minana ta. Pero ang Ginoo napay plano. Magdako ug mo nang luwason ang katawhan sa atong mga sala. Ug mo nang pasabot nga it's already been decided ang atoang gitawag na to kinabuhi diha sa Ginoo, especially sa mga Kristohanon, sa mga nidawat sa Ginoo. Ningon dira sa 1 Peter verse 1 to 3 ngon siya,
Praise be to God and the Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Ngayon mo siya, He has given us new birth nga naman. Kaysa dihang nakasala ta, nahilayo ta dira sa Ginoo. Pero ang Ginoo na plano ko atong tanawon from Genesis to Revelation, nakaplano na ang tanan. Decided na sa Ginoo sa iyang buhaton sa atoa. Nakasala ta, pero ang iyang plano pasayloon ta. Pinaagi ni Jesus Christ sa iyang pagpakamatay ngadto sa cross. Unya, sa dihang mudawat ta ni Jesucristo, iya tang luwason og nagprepare ang gingon ni Jesus Christ, nagprepare siya og lugar para kanato didto sa langit. Og sa iyang pagbalik, iya tang kuhaon. Og mo na ang plano sa Ginoo nakadestin na sa atoang kinabuhi sa dihang gidawat nato si Jesus Christ. So, matter ba ang atoang kinabuhi aning kalibutan na? When it comes to salvation, wala na tayo kailangan buhaton. When it comes to glorifying God and obeying God, yes, mumatter ang atong kinabuhi aning kalibutan na. Kay bisag unsa pa man atong ganahan, sa dihang makita nato nga kita dili giday ta aning parang kalibutan na murag kumbaga niagi ra taning kalibutan na atong kinabuhi diri lumalabay lamang. Dapat ang atong paglantaw sama sa paglantaw sa Ginoo nga dili lang diri nga ganahan ko ma-engineer, ma-doktor ko, kun dili beyond anang mga kinabuhi. Unsa may tabo nimo kung gingon pa ni Solomon ganina, usay ihatag sa Ginoo, sige mahimo ka engineer, mahimo kang doktor. Unya after ana unsa naman? Mabot gihapon ang time nga mobiya ta ning kalibutan na, di ba? Ningon si Solomon, mga matay gihapon tang tanan. Tinuod na. So kumbaga, wag gihapon tayo. After makuha nimo ang imong pangandoy, asa naman after? Sumunang atong hunahunaon nga di lang para aning kalibutan na, kundi we have to think beyond ani nga kalibutan, asa man ta padulong after aning kinabuhi. Ug mo na giplano sa Ginoo sa ato nga nindot kaayo mo nang iyang gipadala ang iyang anak nga Hesukristo para i-display ang iyang gugma ug iyang kaluoy para kanatong tanan, ug sa dihang kinsay mo dawat ni Hesukristo na kinabuhi nga walay katapusan uban sa Ginoo sa umaabot. Di ba nindot kaya? So kumbaga sa Solomon, gikramo siya nga, plano naman imbis na ganahan ta ko inani pero kanindot sa plano sa Ginoo para sa ato. Unya ka ng planuhan din na ingon nga, karon minani mo, decide, nakaplano na tanan. Mauna gid na. And that's the reason why Jesus Christ came here. Para pakamatyan ta and to show us that He has a plan for us, that He loved us so much. Kanindot na nga plano in town. Kumbaga kung sa ato pa, kung atong plano, para lang nani ginagmay, kinsa man ta kumpara sa Ginoo, sa iyang kadako, sa iyang kaalam, sa iyang kagamhanan. Yes, giplano na sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ug ang iyang plano para sa kaayuhan sa tanan, para sa kaayuhan. Walay giplano ang Ginoo mga kadaot sa ato. Ang tanan nagbuhat ato nga nakadaot sa ato ang mga actions. Usahay silutan tas Ginoo para ma-realize nato sayop ang atong mga actions. Karong kabuntagon ako challenge mo sa tanan nga naminaw taga TLCC man or dili or nasaag lang kani nga video diri sa YouTube, i-challenge mo nako nga kung kinsa tong wala pa nakadawat ni Hesukristo, ganahan kag katagbawan, ganahan kag patas nga kinabuhi, dili na nimo makita aning kalibutan na. Diha lamang na nimo makita kang Hesukristo. Ganahan kag patas. Kung patas man lang gani imong ganahan or fairness ang imong gihatag, kung hatagan man gayta sa Ginoo na, adto ta sa impierno. Kay muna atong angay. Pero wa niya gihatag ang fairness nga naman. Iyang giako ang tanan. Sumunang giingon sa Biblia, kinsa katong mutuog mo dawat kaniya, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan uban kaniya. So katong wala pa nakadawat, ako mo i-challenge to make that decision. Nadawata si Jesucristo sa imong kinabuhi. Kay mo siyang Ginoo ug mangluluwas sa imong kinabuhi nga siya magdirekta sa imong kinabuhi, sa ato ang kinabuhi.
Ganahan mo katagbawan sa gugma, anaalang na makita ni Hesus Kristo. Ginaot unta. Kitang tanan, makita na natong katagbawan tiya ni Kristo. Magampot na. Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Diyos. Salamat, Lord. Imong pulong. Nagapahinumdum ka na mo, Lord, nga walay hay makahatag na mo katagbawan, may bisag unsa nga butang aning kalibutan na, Lord. Bahandi man, madato man, or maunsa man ang mo maabot aning kalibutan na, kay baw mi, Lord. Hindi ni makatagbaw ka na mo. Walay makatagbaw kung dili ikaw lamang, Ginoo. Ginawta, Lord, ngayon mo nang ihatag ka na mo, Lord. Kasamtang kami, nangalagad, kinabuhi, para may-maya ka, hinawta, Lord, ngayon mo pudming. Tagbawon sa imong presensya o sa imong gugma. Salamat, Ginoo, kay imo nang giplano mong kinabuhi. Nga din, Lord, dili unta na namo deserve, pero Lord, imong gihapong gihatag tungod sa imong kadako ang gugma diri ka namo. Ang gipakamatyan mi ni Hesus Kristo para lang gyud, Lord. May balik ang atong relasyon ug naami lugar diha sa imuhang tiilan. Salamat kay Ginoo nga nato, Lord, nga tanan namo nakatunan gini Ginoon karong kabuntagon. Sud sa mga kasing-kasing ug sa mga nahuna ug mo na mo kinabuhi, Ginoo. Tanan, Lord, akong gipangayo ug pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, O Dios. Labihan kadako ang imong gugma, diri ka nako